Morning mga lods. Welcome sa Lababong Bisaya, Davao Nibay. Oni ang part 2 mga lods. Natiging primero mo ni akong bangko mga lods, pero giguba na ako kay mapuslan man di ay. So mo ni akong tilapia mga lods, kuha na ganina. Mo ni siya. Tara. Napa dito sa suksok mga lods. Daghan kaya na sila. Tara oh. Tapok sila, tapok. Sakit yun ang bukton mga lods. Ako yun silang giarsa. Putos ang silupin. Parang andaw na ko floating feed sa ila. So muna yung part 2 sa akong video kanina. Ako kani mga lods. Mga hinakot na ko ito baldi ani mga kuha na. 8 kahakutan na. So 8 ka baldi nga ni. Puno. Wa pa na puno mga lods pero nagsakto ra ni. Wala mo ko'y turbo mga lods. Ito yung compressor. Ako lang gipadaghan og tubig para ma-produce yung oxygen. Mga 30 ni kapin mga lods. Gagmay pero yayay oh. Mala gamay pa oh. Langan. Muna siya mga lods oh. Muna akong bangko muna dati mga lods, bangko. Ibungkang na ko na. Himo na ko diya. Ano mo na siya. Kusina sa akong silingan. Atop si Ricky Balaga ang tagyada. Ricky Balaga. Mo ni. Daghang ka na mga lods ba? Renta tapos renta kapin. Muni sa ubos na ko mga lods. Muni. Opo na siya. Kanay oxygen. Ito to palitan lang ko to. Bago na to yung mga Ako janitor mga lods. Kani dusi kabuk sila. Namatay sa gina. 13 man sila, namatay dusi na lang. Wala, gisugba ng tilapia mga lods, tara. Preto na mga lods. Ang nagpreto muna yung mga lods, tirador. Tirador, simod. Uy! Nakuha siya ganyan mga lods kanyo. Kapit kilo kuha niya ganyan na. So, muna to mga lods. Sa part 3 na ako. Siya. Dire na pod. Ilalom sa akong abuhan, butakan ako og kuha na po na diya. Breedingan sa tilapia na ko. Tara mga lods oh. Okay, mara to. Si Botok na